Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Hi, ako si Jonas. Ginaingon. Ang adlaw musahop o kung moabot man kini, lisod ng pasidlakon. Mao kini ang naitabo sa kong kinabuhi. Nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kasweet nilang mama. Oh, sila si Mama Josephine o Papa Emmanuel. Sweet kayo sa. Nindot ilang love story kay childhood sweetheart sita sila. Tinuod yun nga love your neighbor. Kay managsilingan naman silang duha. Wow, cute. Tanawate, nabarog ang mga bisita. Mabakpak o nakadaig sila nga nag-swing ang duha. Mo na naka-add sa ilang relasyon kay pareha sila kilig, pareha sila talent. Odsa? Mao ka na, Mama Josephine. After mi sa US mupuyo sa akong pamilya. Di na di ay ta magkita. Magkita pa, Papa Emmanuel. High-tech na tagaroon. Mag-video call ta. Mas maayo man gyud unta ng personal tang magkita, good. Ay, kag-ol baya ining magkalagyo ta. Maog yun. Hello, Doc? Hello, Jonas. Gida sa hospital imong father. Ha? Namusta ba siya, Doc? Slides banyo.
Napingi ka na imong daddy, ha? Lisod na. Di naligon kabukugan ang imong daddy. Man. Emmanuel. Uy, ganun ka kay tingog-tingog diya? Karong adlaw, adto na mong duha ni Mami Josephine sa usak kapay ka nako, okay? Asang baya. Kanagong naasab dito ng puyo ang susama ninyo pangidaron? Ang piningaw mo dito, daddy. Suka nilarga sa iyo is Jonas, paspas kayo ilang pagkatiguang. Si daddy niyo gi-Alzheimer na. Samtang si mami ninyo Josephine, ay dili na mugtingog-tingog. Lahi na kayo kaniadto nga, kiat og malipayon kayo sila. Ngano ka na, Dok, no? Basin, gidibdib nilang maayo ang kamingaw, nga di na sila makita kay Jonas. Unyon sa man mo, Dok. Adto na ba pagpipuyo sa UK kay adto na mo work sa kumbana. O, unsa? Ay, saba. Sa pungi na imong lunggan. Ay, pagbuot. Maldita. Hilom, pahawa. Ako'y nag-una din kay hawa. Sagpaon ta karon. Maldita lagi ka manang. O si Manang, mas tiguang ka pa nako, ha? Ha! Mas tiguang ka pa nako. Aray. Gusto kag maglaro tay ta, ha? Maglaro tayo na tao. Laroton ko ng buhok ni Mong. Tika na lang kang buhok. Buwang. Buwang na. Ay kay buang. Manglarot magag buhok. Ay, lang ako, anong paglalis, please? Ay mo pag-away kay managtiayon man mo. Magtiayon? Oh, Daddy. Yes, Mommy. Sunog! Oh. Ginoo ko. Sunog ko, no. Mami, dali. Ulit mo na ako. Dali. Magkawas na din. Dali. Unsa, Dok? Nasunog ang building sa mga seniors? Mao ka na, Jonas, pero ay kaya ngay kabalakan kay luwas ang imong mga parents. Oh, thank you, Lord. Thank you, Town. Dok, Jonas? ikaw na may ibaw nila, ha? Paibawalan ko kung sa may mga gastuhan nga kinanglanon. Kay padadaan din ka. Yes. Sige, Jonas. Salamat kayo. By the way, Jonas, ang imuhang maguwang, imong ate, nilarga na si Yuki? Uy, usa na, Dok? Wa man lagi ko paibawang, ha? Manglarga sila sa UK. Oh my God. Bisay. Mas dako ug mas ninot na ang mga facility din ni Doc, sa? Mao ka na. Kumusta ang duha, miss? Pulos na sila may dementia. Oh, kaluoy taon. Paspas ang epekto dihang wala sila makakita sa ilang mga anak, Doc. Si Mama Josephine wala kaila sa iyang bana. O same sad si Papa, Doc. Iyang tawag ni Mama kay tiya na. Katauanan. Madali na kay mga na tama. Magaon. Oh, Ma. Oy, Hinay lang, ha? asamanta. Mga on. Aw. Dali na. Asamanta. Lasig balik, ha? Mga on, ha? Aw.
lingkod na, Sir Manuel. Nakasugod ikaon uban, oh. Papa diha, papa. Dali na. Dali. Ari na, patikura si Miss, ang imong mama, tupad di Sir Manuel. Palikura, dire. Dali, ma. Tupad mong lingkod ni... Uy, ang akong iyaan. Karon pa man ko makakita ni mo, anak. Kaluoy sa nila, Dok. Nagakos og nag-lips to lips sila, oh. Wa nag-lips to lips, Dok. Uy, Wa, over ka. Ala, no, ang pagtuo in taon ni Papa. Nga iyang-iyaan ang iyang asawa. Kaluoy, baya. Karong kadlawon kumugikan, paingon balik sa Pilipinas. Sorpresahon ko ang ako maginikanan. Uy, baya, nihayang man si Mrs. Morag magpa, at nagpadailang lang. Uy, ang yotots, nakita. Ato na lagi, kita ang duha ka chocolate hills. Kapyuta na ako, be. Dugay-dugay na bang mabalik pa din sa US. Matagtaoran siya ko. Kapyut ko sa bungtod. Oops! Tupsan ko ang bungtod. Dugayon na to lang. Dugayon na ta ba? Dugay-dugay na kong makabalik din sa US. Dugay-dugay pa yun. Jonas? Yes, Doc. Ni Pauli kong pinakalit. Aron sa ingon, surpresahon ko nga akong maginikanan. Hain sila. Kuan, kining na sila sa auditorium, ha? Namoy programa ron ang mga idjit ko. Dali. Sunod ako. Nakalitan ko sa imong pagpakita karon din kalit, do? Stop seeing each other. Nahinumdum ko arong sunataha. Ako sa may nahinumduman ko aron. Unsay imong nahinumduman. Ang akong uyam. Kinsay nga? Emmanuel. Uy, ako manangan. Ikaw si Emmanuel? Ako. Josephine? Oh, ako si Josephine. Kimingaw na kay ko ni Emmanuel. Gigakos naman kang Emmanuel. Mama Josephine! Papa Emmanuel! Jonas? God, nakailan pa sila ni mo, Jonas? Pinagkatsula sila, oh. Tingnan mo na ito. Ulo sila kay panon. Dili na sila kailas tagsa-tagsa nila kangan. Pero karon, pagkakita nila ni mo, nagkaila sa nga ikaw si Jonas. Kung mau ka na, Dok. Dili ni ko mubiya sa ako mga ginikanan.
dili ko na sila biyaan. Ay, Papa Josephine, Papa Emmanuel, Ate Manon ko na kamo. Murag lintik ang drama ni Jonas. Meant to be forever. I can't tell you goodbye. Milagro ang naitabo sa akong mga ginikanan. Ganaulian sila sa ilang Alzheimer. Wala ko mo balik sa US. Kay ako na hiningunay sa pag-atiman nila ni Mama Josephine o Papa Emmanuel. Mga tumagasama ang kaagi ni Jonas, diniling tulmanon. What's the style? Naulian sa Alzheimer style. Kini mo ang sugilanon gisuwat ni Cecil dan Jesus Cabrera, dalit sa RMN Production Center.